Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bagong kabuntagon. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. O ihatag ang mga mainitong panimbaya. Dinhi lang sa Panimbaya sa kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Good morning to all of you. Good morning and happy Sabbath. Yes. sa Good tanan. morning. Okay, kumusta man mo, Darrell? Ako, I'm so fine. Okay, magikan na sa camping no ako na maos yun akong tingog no. Well, I would like to introduce Mara to the show. She will be Yes. our guest host for this Sabbath, Miss Mara Caparo. She is from Leyte. Kalayo. Oh yes, Darrell. So, basig na kay mga pangutana kang Mara da. Yeah, first of all, I'd like to Later welcome Mara. Welcome. Thank you for Thank coming you so over. much. No, Thank Mara. you, Charm, for inviting me to be here. Wow, so happy kay ni Mara nga naayud ka ban sa mo ano. Well, lovely and awing na sila yung mga lockout today. So wala sila and we are so happy nga naa si Mara with us. Exactly. So thank you Okay. for coming over again. Now, Mara, gikan kag Leyte. Naunsa man pagkitabuan nga abot kag Mindanao. Tungod kay diri ko gidala sa Ginoo. Okay. Unsa po ang purpose sa Ginoo sa imong pagani dinhi? So many purposes. Like? Pero number one is I'm a missionary here in Mindanao. Missionary. And she will be a future scriptwriter or host of Hope Channel. Di ba, Mar? So missionary. Missionary Mara, asa man ka affiliated? In Bukidnon. So Bukidnon. after, nag-attend siya actually sa Summer Youth Camp. And then, nakita na ako nga,
potential good siya. Aha. May mga host. That is why... Ikaw na karani mo, Ma'am Char. Okay. Talking about Summer Youth Camp, Okay. gikan ta dito, di ba? Mara, Gikan ko dito. Dara, gikan mi dito. Tanan, gikan mi dito sa Summer Youth Camp. Nasunog akong panit dito. As in, grabe kasunog. Isa na lang Atong hapo. mga- O nga yung Para sa tingog mga- na pagaw. Yes, para sa mga ginikanan nga gusto makabalo og unsay gipambuhat sa ilang mga anak dito sa Summer Youth Camp. Mhm. Dito si Darrell og atong tanawon kung unsay mga gipanghimo dito sa mga campers. Alang sa dugang kasayuran, atong tanawon ni. Panimbaya gikan sa Youth in Action for One Mission. Ang tema kundi na sentro ang mga mensahe para sa kapinlibong mga kabatanunan nga dinhi natigom sa Inampang, Nitaw, Misamis Oriental. Ang campsite sa 2014 NCMC Summer Youth Camp. Sa matag tuig, mao kini ang gikahinaman nga katiguman sa mga Adventistang batanon dinhi sa amihan ng Mindanao. Usa kini sa mga pamaagi sa pagmatutukan nila aron mahimong usa ka epektibo nga pangulo sa iglesia, sa ilang pamilya ug sa komunidad. Inyong makita nga daghang mga kabatanunan ang delegado sa mga distritong ubos sa NCMC. Usa karon atong ibalon kung pila yun ang registration count or ang total number na present karon din sa Summer Youth Camp. Uban ka nako si Miss Cherrydale, ang atong scribe sa youth camp. Miss Cherry, may ngapon. Yes, good afternoon. Pila jud ang registered campers? So far, sa pagkakaroon, we have 1,125 registered campers. 1,125 registered campers. So baybay po. Now, Miss Cherry, nako'y makita mga flags or guidance nga dala sa kada mga campers. Kung sa'yo, pasabot na. Okay, ang kanang mga flags nga the same color, it means they belong to one district. Pila abot ka flags ang naa? We have 101 units. 101 units, but pasabot kada unit, magdara sila guidance. Yes. Salamat, Miss Cherry. Og mo ka ang statistics about sa atong Summer Youth Camp 2014. Personally nagtuo ko ang kada camper nga nadiri nalingaw og wala nagmahay nga nitambong sila. Dinhi usab mahulma ang ilang pisikal, mental, sosyal ug espirituhanong bahin sa ilang kinabuhi aron sila maandam sa pagbalik sa atong Ginoo ug mahimong mapuslanon nga mga tao sa atong katilingban. Nasayod ko nga sa kada camping, bibo, lingaw, daghang mga butang nga dili na to malimtan, Pero labaw sa tanan, daghan ang mga butang nga atong natunan. Now, with me are the two campers. We have Carla Shim, Annalyn. Now, Carla, bilang name, Dad Carla? I'm 20. 20 years old. Carla, gusto ko mangutana about sa mga encounters na imong nasa gubang, experiences sa Tibo Camping. Naka-witness ko sa regatta, which is dito mi sa dagat yun, nagluto. Then, naka-experience po ko nga ang among giluto is nayabo sa tubig. Pinaka din ako malimtan is ang kanang bitaw makita nimo nga nagkayusa ang mga batanon para makabot ang ilang mga goals sa mga camping. Wow, nagkayusa ang mga batanon. Now, akong gusto na pupungutanon. Here with me is Annalyn. Atong pangutanon si Annalyn. Gusto ko mangutana kung unsaon nimo pag-apply sa malabot or sunod nga mga adlaw ang mga butang nga natun-an nimo dinhi sa camping. through pag-join aning mga activity, mas na mature ko, mas nahimo ko nga responsible person, and nagtuo ko nga ma-reach na ako akong goals in life. Usually, kung ang atong summer youth camp every year, ato gini siyang ginahimo. So, ang atong mga young people, layo pa ang time, naka-prepare na.
So that's why natay gitawag sa during sa preparation po dog basic staff training. Meaning 4 days before sa camping, na-install na ning mga young people. So kaning mga young people nga ga-appeal sa ato ang basic staff training, kuan sila, gi-inform na sila ahead. Kining atong youth camping, every year na gyud ni siya. Kada tuig. Busang ato buhatan sa North Central Mindanao Conference, nagahin gyud og salapi alang ni ini nga katuyuan. Kini ang youth summer camp usa gid ni siya ka mga kahigayunan o pamaagis pagbansay sa ato mga batanon. Dili lang kasadya o kalingaw ang natagamtam sa atong mga campers nga resulta sa ilang mga pakigdait dinhi sa Summer Youth Camp. Apil usab ang panaghiusa o panag-inigsunay. Nagtuo ko na ang tanang butang nga nakatunan sa atong mga campers o mga kabatanunan sa klase-klaseng mga aktibidades nga ilang mga nagian, magapalambo, magapauswag, kanang Kristohanong panginabuhi. Kini si Daryl Lictin, kaninyo, nagapanimbaya. Wow, nindot kayo ang camping, no? Pwede Naka-experience ka yun atong tanan. Ikaw, wala ka ka-experience sa regatta. Pero I'm sure, ganahan yun siguro pag naka dito. Katong Super. inyo nakita nga naa sa tore, dito sa dagat. Kinsa Si to? Mara to. Pura siya dito, sniper. Lifeguard. Nindot kayo, no? Nindot Gibulad kayo jud ang ko nga to feeling. charm ay. Yes, and kagahapon nag-practice sila for the investiture this afternoon. Yes. Yes, and we hope nga daghan kayo ang atong master guides nga ma-invest. These master guides are our leaders sa church ug sa community. And they will be our future elders sa atong mga church Wow. nga magdala Okay. og maayong mga buhat, maayong mga programa o mga ideya aron nga ang usag-usa ka nato mas mapalikon pa. Yes. Eventually, katong mga batanon, mga bata nga naa dito, nga akong na-witness sa camping, sa campsite. Eventually, mahimo sila mga leaders, mga pangulo. Sila na bitaw ang mudala sa ilang mga kaigsuunan nga wala naka-join. Yes. Yes. Soon Okay. to be. Soon to be. Leaders. Okay. And Amen. master guys. Ikaw po, Master Guide naman, no? Yes, Master Guide. Si Daryl na lang ang wala pa na Yes, Master kapoy Guide. kaya ako experience ito. Nag-adto ko para ron tamo cover sa camping. Pero kani si Awing, since master guide siya, friend ra ko, yung sugusuguon. Muna ka na-decide ko ulit So, ako? guide na ka or master. Anyway, mga kahigalaan, na may bag-o nga segment diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Dito gyapon mi nagkuha og mga prospect sa campsite. Yes. Atong tan-awon ang Bible Beats. Maayong buntag mga kahigalaan. Aniya kita karon sa bag-o nga programa sa Panimbaya sa Kabuntagon ang Bible Beats. Atong interviewon dinhi karon ang usa sa mga nagtinda. So about sa Bible, unsa man kinsa man nga mga karakter sa Bible ang imuhang nahibaw-an o ganahan? Si Moses. Oh. Kay gikan siya sa isa ka baby pagyod, baby boy. Nga nakitaan sa isa ka princess ug nahimo siyang leader sa kanang Israel nga nahimong bandage dito sa Egypt. Kasi sir, pinagi sa Biblia sir, natultulan gina ako yung saktong adalan og labi na gid pinagi ni Jesus nga ato nabasa sa Biblia nga siya gid ang naghawas nato gikan sa kasalanan sir og maghatag nato sa paglaom nga makapitan ang langit ng pulianan sir. Ma'am, unsa man ang imuhang ganahan nga karakter sa Bible? Si Eve. Kay as the first mother nato, na? Kay makita gid nato sa iya kung siya kaanyag, makita nato siya nga as a mother, ang first mother nato nga makita nato sa iya ang usa ka quality sa usa ka kababay. Si Esther kay makita gyud sa iya kung unsa siya kaisog nga pagkababay og aduna siya pagkamainampuon nga kinaiya. David, David, nga naman. tungod kay siya nakadaog sa iyang pagpakigbisog at tubangan siyang kaaway. So ganahan ka ni David? Oo. So ganahan siya ni David. So anhin na punta sa pikas? Si David. Ngano si David man? Si David luyo sa iyang pagka dautan, sa iyang pagka-killer, sa iyang pagka kanabang kuan. Actually, indirect killer man siya. Kaya siya man ang mastermind sa pagpatay sa bana sa iyang napangasawa. Jonah. Si
Si Juna, nga naman. Kay ikaw pa sa isda. Unya makaon po natong isda nga iyang ang nagkaon siya. Si Kuan, si Peter. Si Peter, nga nun, si Peter man. Ay, kabalo be ka ni Peter nga nalumos, beto siya hapit. Akong ganahan si Juan. Nga nung si Juan man ang imong ganahan. May kayo tumahimo sa mo kanbas bito sa mga tao ron lang kalon kay naay lunop lang mo itabuwa. Mao kadto ang atong nakita nga nagkalain-lain nga mga opinion kung guunsa nila o kinsa ang ilang ganahan nga mga karakter sa Bible. Dinhi lang sa Bible Beats. Wow, Nindot kayo. Nindot kayo nga, ma-refresh bitaw atong memory. Yes, Sa mga, exactly. mga details or mga facts diya sa Bible. Bible details. Nice to know nga ang mga tao aware sila, no? Aware sila sa Bible, sa characters sa Bible. Kumbaga naagid sila ginaidolo. Yes, no? And Buti next lang. Sabat, naapaputi mga segment ngayon, ani. Permanente na ni siya nga segment sa Panimbaya. Wow! Matutag mga public places. Wow. So magpantay-bantay na itong mga kaigsunan o mga kaigalaan din na kasi sila itong pangutanon sunod. Bata, tigulang, Walay in all pili. ages, ato silang pangutanon. Magbantay-bantay ang ato nga mga viewers. Ano ang segment? Yes, of course. So, what man ang atong gina-expect karon nga morning? Well, dakan tayo expect. Of course, dili man na mawala nga haranahon ta permi, no? Sa atong Yes. mga singers, mga awit. Then na po yung mga butang nga atong ipaibalo ka Mara. Siya na lang. Mara! Say, go, Mara. Haranaan ta karon dinhi sa ato ang programa. Ado na kita yung mga guest. Mga Of course. singers kini sila, mga banggiitan kini sila nga singers. Og ilang gigamit ang ilang nga talento pinaagi sa singing or music ministry. Okay, og Darrell, naapod tay segment nga ma-inform ta. Yes. Kung unsa ba ang latest update nga gipanghimo sa atong mga kahigalaan diha sa ilang mga churches. Okay? Og mo ka na atong atangan sa atong pagbalik, ready, Charm? Yes. So, ayaw mo gawa sa inyong mga lingkuranan kay mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Anong ipili mo nga sa milyon o sapo nasayod ka sa sala ko
siyang katingalahan, kaluoy dagayaman, daw di ko kini masabnan. O Diyos, tabangin sa unsay gusto mo. Pulong mo tumanulog mo ako. Ang kinabuhi igatag ko, ug maglakaw sa dalan mo. O Diyos, tabangin sa unsay gusto mo. Pulong mo tumanulog mo ako. Ang kinabuhi igahatag ko, ug maglakaw sa dalan mo. Ang kinabuhi igahatag ko, ug maglakaw sa dalan mo. Ug maglakaw sa dalan mo. Ug maglakaw sa dalan So atong i-welcome ang atong mga bisita. Wow. Welcome. Good Good morning morning. and happy Sabbath, ma'am. Welcome. Yes. So I heard your group is ERE, no? Oh, so kanang ERE, I believe, I was told gikan na sa inyong mga ngalan. Yes, no? ERE, E-R-E. No? I think so, that's... later on, ato silang pangutanon nga nung mao ka na ang ilahang title sa ilahang Of singing group. course. O nga nung Nganong bituod? ere? Ma'am, anyone? Si Ma'am Elizabeth, nga nung ERE? Acronym ang good na sa among mga ngalan. Okay? O muna nga muy among nagustuhan nga mahimong ARE for God's glory. ERE for yeah. God's glory. So, Wow. E, since acronym man siya, E-R-E. So, unsa man ang E, ma'am? R o E? Eva, Eva? Eve? Oh. Eb, ang R, Ruth, ang E, Elizabeth. So si Ma'am Eve, Ma'am Ruth, Ma'am Elizabeth. Very nice. Very Wow. unique. Nice, Unique ma'am. name. Okay. Ma'am, thank you kayo sa pagdalikyat sa among set, sa among tulungan. No? Thank you kay ma'am. I'm sure busy kayo mo unta karon matiman sa inyong mga anak. And then, naagdyan mo diri sa amo. Salamat kayo. Okay, so aduna pa ko'y pangutana. Sure. Okay. So how long have you been in this kind of ministry, singing ministry? 15 years. 15 Wow. years. So since 2014 man ta karon, probably nagsugod mo 1999. So dugay-dugay na gyud. Taod-taod na po nilang grupo. Ma'am, since taod-taod naman ang inyong grupo, no, I'm sure na mo yung mga struggles, difficulties, no hardships along the way. So please tell us kung yun saan ito pag-survive, kung sa po itong mga struggles ngayong nagian. Okay, Let's ask sige. Ma'am Eve. Ma'am Eve. Please use the mic, ma'am. Dili gid kalikayan nga naagi mga Mm-mm. kuan sa grupo. So pero bisan ni anang tanan alang sa paghimaya sa Ginoo,
amo ka na gihapon nga na kuan na Overcome. O, So- ani nagpadayon kami hangtod karon. Okay, let's ask Ma'am Ruth. Ma'am Ruth, unsa man itong mga kasagaran nga hardships inyong nasagubang sa 15 years inyong panag-uban? Hardships, struggles, difficulties, challenges sa grupo. Daghan-daghan kayo. Ubay-ubay gyud pod. Daghan gid kayo nga mga kuan Okay. bitaw hardship nga among naagian pero Okay. uban sa panabang sa Ginoo. Lahutay gihapon ang among kuan. So dili kinahanglan gyud kinato ng panabang sa Ginoo, no? Kay kung wala ang Ginoo, dili successful ang grupo. Right, Mar? Yes. Okay. So, Ma'am Elizabeth, since kaning inyong grupo 15 years naman, and then naka-overcome na mga struggles, no? I'm sure ang inyong singing ministry successful na. So, unsa man itong mga rewarding moments, okay? Or unsa may rewards nga nahatag aning pagbuhat ninyo sa singing ministry sa inyong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi? Daghan gyud kaayo nga mga rewards nga among nadawat ni ining among grupo sa kadugay na nga 15 years. Oo. Didto mi kay kami muraon man mi adto mi didto sa Tacloban sa Visayas. Wow. Oh. Sa amo nga place. Oh, muna nga sa didto mi nagsimba mi sa kanang siyudad sa Ormoc. Layo-layo gid eh. Oo, sa diha nga nagsimba mi, nay babae giduol nako. Siya, ma'am, kamo gipadala gid mo sa Ginoo. Iko nga man, insya nga tungod kay sa inyong awit, nakahatag nako kadasig kalig-on sa akong pag-alagad nga unta naluya na gyud ko. Nga Wow. huna-huna nako karong sa baduha, di na gyud mura ning katapusan namong pagsimba. Apan tungod sa awit nga among napatalinghugan karong kabuntagon, nagahatag ka namo kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad diha sa Ginoo. Wow. So it's nice to know nga nahimo mo nga blessing sa ilaha. Wow. Okay. Grabe, it's a very moving story, ma'am. Nice kay naibalaan nga kaning singing ministry maka-touch day ug maka-move sa lives sa atong mga tao. Labi na kuno kay binisaya, masabot Mas mutuhop masabtan. kay kuno sa ilang kasing-kasing ana. Okay, so if your life is a song, unsa man nga song? Ma'am, Yes, kay Ma'am ma'am. Eve. If your life is a song, so unsa man nga song ang Kung imong Imuha. ginabuhi usa ka awit, Okay. so unsa man to siya nga awit, ma'am? Unsa siya nga awit? Kani ang sa ako nga kinabuhi kung atong ikuan lugar unsa lugar ang akong unsa nga awit nga naka kuan sa akong kinabuhi kana gyud ang nanaog sa yuta bitaw ang Ginoo. Kana bitaw Glorious, sa kaya ang English bitaw na nga down from His glory. Wow. Wow. Okay, Down so, from His glory. Ginapakamatay gud ang Ginoo alang sa atong sanayan. Glorious ba kay siya dito, and then yet, gani siya para siya. maglisod-lisod sa iyang kinabuhi diri sa kalibutan. Okay, so pwede ka mo sample, ma'am? Anak nga song? Wow, sige, atong paminawon, ma'am. Atong paminawon. Nanaog sa yuta gikan sa himaya ang Diyos man luluwas nga Hesus ko nataos pasungan nga wala lang ilha ang bugtong sa Diyos Amahan gipadala. Thank you, Ma'am Eve. I'm sure. pagkanindot sa song, no? Ma'am, I'm sure daghan mo i-greet sa inyong pamilya, no? Nga nananaw ka sa ato. Karon Okay, ato po mga so, kagalian nga nasa. pwede mo mag-greet sa inyong mga friends and Ato i-greet finalists. palihog. Okay, use your mic, please. O maayong buntag ug happy Sabbath sa akong mga kaparentihan diha sa Yes. Bara Church dito sa Tubigan. Maingon man sa dito sa Butuan ug nakabalo ko nga ato pud ni sa uban nga nasod, so uban sad ngadto kanila greet ako kanila og happy Sabbath. All right. Ma'am Elizabeth? Alang sa akong mga anak nga naa karon sa Bara nagtan-aw gyud sila. Oh, usa nga good morning ug happy Sabbath kaninyong tanan. And Ma'am Ruth, greetings. Ako usab nga
Panimbayaon. Panimbayahon ang among mga kauban usab sa iglesia sa Bonbonon Church. Ilabi na gyud sa Tibanga Central Church, naman ko din ha ang akong church membership. Oh. Ako sad silang gipanimbaya o ginaot nga nining kabuntagon magamalipayon kita sa pagsugat sa Ginoo din sa iyang balay nga alampuanan sa pagsimba diha kaniya. Amen. So salamat kayo, Okay, Ere, so Ma'am thank you so Eve, much. Ma'am Elizabeth, Ma'am Ruth. Amo mong imbitaron na pod no pagkanta dito na pod again. Pangharana na pod sa atong mga mananaway. Now for the meantime, while nagbaklay sila padulong sa set, amo sang i-greet no ang amo mga viewers karon na sila Yes, Darrell. Daghan Let's kita start nga with panimbaya Mara. karon. Okay, panimbaya kang Alistair Rostin Roa. Panimbaya kang Sis Dale Saturnino, Brother Jerry Jomo kay family, Sis Flor Jomo kay family, kay Pastor Eugene de la Peña, Brother June Doroy, Brother Danny Parihinog, and Brother Antoy Cordero. Happy Sabbath and God bless to everyone from Ruben Flores. Okay, ako pong panimbayaon ang mga taga-Bunbon SDA Church. Maayong buntag kanila og happy Sabbath from Brother Angelo. God bless sa inyong tanan. Panibaya sa mga Advent 7 singers and their families. Keep on singing God's music. Happy Sabbath to Basilio family from Waga family. And happy Sabbath to all sa tanan naglantaw sa panibaya sa labi na sa Artiagas family diri sa Konsolasyon kauban sa duha namo ka anak si Junior ug Angel nga naminaw gayo sa inyong program ug sa tanang Konsolasyon. Taga-Konsol happy Sabbath. Ug karon atong paminawan ang ERE singers. Ready na kayo sila, Darrell. Ato Paminaw silang ta sa paminawan. ilang awit. Naglunan sa sala, ako ilabihan, apan may hayag, midanag sa unahan, nagpaabot ka nako ang kaluwasan, isang takdaman ako sa kalabasan. Hawasa ako, Jesus nga Ginoo ko, gikan sa yanang sa kasalanan ko, putiya pag-usap ang kinabuhi ko, aron ako takos sa ginharian mo. Bisan kun maluya ako sa pagtuo, bisan dugay nang nahilayo kanimo, sa imong kahayag pasigai ako, hawas ako, Jesus nga Ginoo ko. Samtang may hayag pa ang silaw sa adlaw, ug ang pulawan sa gihapon mo gilaw, sulubi ako sa imong lino, hawas ako, Jesus nga Ginoo ko. Hawasa ako, Jesus nga Ginoo ko, gikan sa yanang sa kasalanan ko,
putliya pag-usap ang kinabuhi ko aron ako takos sa ginharian mo. Hawasa ako, Jesus nga Ginoo ko. Sayanan sa kasalanan ko, putliya pag-usap ang kinabuhi ko aron ako takos sa ginharian mo. Aron ako takos sa ginharian mo. Well, with me right now is a beautiful lady nga naa siya i-share sa ato nga information karon nga kabuntagon. Let's welcome Miss Ivan May Acob. Van, welcome to Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning, Ate Charms, and thank you for that warm greeting. Okay, naabak kay i-greet nga mga silingan, pamilya o kay galaan? Yes, akong i-greet ang mga batanon sa Balungis SDA Church. Happy Sabbath, and also sa tanan nga viewers, regular viewers sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning sa tanan. I heard you have a new program nga ongoing and still dugay pa ni siya mahuman, Gyms for Jesus. Who are you referring to this Gyms for Jesus? Kinsa man nga mga gyms ang inyong gina-refer ni? Okay, Filipino-Australian SDA Balungis Church Anes Philippines is now having this free summer Bible class sa mga bata, which we name Gyms for Jesus. Gyms for Jesus is actually a Bible prophecy seminar, specially designed for kids. So if abi nato ang Bible prophecy seminar is para lang sa mga dagko. Sa mga dagko. Pwede po din sa mga batang gagmay. Yes, with God's grace, it is now very applicable na at their young age, they will know the truth. Okay. This is specially designed na masabtan nila. So, ang inyong ginaingon diri nga Gyms for Jesus is kining mga bata para
kang Jesus. True. Okay. Nganong gina-target man yun ninyo, Van, ang ages 7 to 13? Why not 6? Why not 5? Why not 4? Okay. Nganong 7 to 13 man yun? Sige, Ate Charms. Actually, ang amo ang pinaka-youngest karon sa kay 1 week naman nagsugod mi last Sunday. And then ang among target is 5 to 13. But ang nahitabo na added to 2 years old, 3 years old, 4 years old, and then nice kayo kay nakita pod namo na apil ang parents mo adto pod kauban aning mga bata. So do you also have magbanding separate programs sa kung kintahay ni mo atong parent naghatod na ba pod mo yung separate yung program for these parents? Apil sila sa facilitator nga magtabang og assist sa bata, banding kaayo sa mga bata og sa inahan na mag-color together sa crafts. And then we target this age kay during the past 5 years sa church na every time na annual crusade, nakita na mo na, di ba pag crusade at yung Charms, na na sa mga bata. And then every time na crusade, dagan kayong mga bata, non-Adventist. So part na sa inyong goals sa inyong church for 1 year nga nagyud may program for kids. Karon nakita na mo kay nakita ninyo ang need. Grabe ang ang energy sa mga bata. Lahi kayo. They're very energetic nga. Every time na i-memorize nga memory verse at Good ayon. Sa Sa imong pagkabata ba yagi ba kag ingon ani? Wala kayo, Ate Charms. Sa ako, nakatasawa na nami Vacation Bible School, nga tagaan din may crown. Nga ganahan kay kwarto kay tagaan ni kay crown. Yes, sa naapod inyong sila. ginahatag, o sa inyong programs nga ginasulod, sa inyong module, para mas appealing siya sa mga kids. Daghan kaayo crops before and after sa seminar. So, naadjud sila kanang madala sa ilang mga balay every class from Sunday to Thursday. Okay, Sunday to 1 hour lang Thursday siya. ang... Yes. So, it's a 1-hour program for a day. Yes. Okay. So, asa man sila mo adto if ever gusto sila mo join? Okay. Nice kay nga pangutana. Balungis is kanang sa wala pa nakatuod, kung nakaadto na mo sa balulang, maagian na ninyo siya before manggahan, and then balungis na siya. So, going to balulang, nana siya sa left side. Walay lain dira nga Seventh-day Adventist nga simbahan. Naabay number to contact if ever they want to send their children into? Wala pa. So, later on, ato na lang i-flash na pa, no? Yes, wala pa may kanang number sa simbahan, but I think they can immediately contact Panimbaya sa Kabuntagon in Facebook, and then Ate Charms could verily... Sige ka ba? Okay, Yes. kung ganahan mo sa inyong mga batang i-send dito, contact us. O kami nalay bahala nga mo send dito sa Balungis Church. O Van, na ba kay mensahe sa atong mga ginikanan, sa atong mga kabataan nga naminaw karon? Okay, this Gyms for Jesus, you can learn everything from this. Songs from the Bibles, memory verses, stories from the Bible, and nature nuggets na ma-increase ang comprehension sa bata, artistry, listening skills, and for these kids to learn to understand the truth even at their young age, that they will be able to decide na i-follow nila si Jesus. Kumbaga, Van, kung teacher ko niya, wala ko'y lingaw karong summer, may I join? Or, unsa may Sure, buhaton ate. dito? You're very welcome. If ever. Yes, that's a good question, no, kay nanginahanglan pud mi og kanang facilitators kay isa ka buok ang actually main teacher, but we divide the kids para ma-manage jud namo sila per group, and then per group na ami facilitators na mutabang sa kids. So you can be there at the Charms to help these kids because Okay. since we have this social responsibility for them. Okay, naapod atong gihangyo po ang mga teachers, mga naay heart for children nga mutabang pud ta ani nga buhat. Gyms for Jesus. Ayaw ninyo kalimti. Kano sa ganyan nagsugod, Van? O kano sa punitaman? Yes, nagsugod ni siya last Sunday. So we will end this May 10 pa. So sa katong interesado kaayo, try this. So appeal na. Okay, karon atong
mag-break ta van pero dapat kitang duha ang moingon sa Panimbaya. Ayaw mo gawa sa inyong mga lingkuranan kay mo balik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Gusto ka ba nga madasig sa mga tinuod nga istorya sa kinabuhi? Grabe ka, manglalait bitaw, mga bad words isay sa imo ka, pero grabe smile yapon. Actually, pag kita na ako sa butang nangawala na, I realize nga dili day ako'y tag-iya. Ug paligunon pa ang imong pagtuo diha sa Ginoo. So, dili ta ngay mabalaka. Diha that we have a great and powerful God. Tanawa ang mga kasinatian nga nagpamatuod nga ikaw ug ako giampingan sa labaw mapagagako. You have to make sure nga ang imong life mahimong kahayag sa kalibutan. Have your trust and confidence in God. Ayaw palabya ang higayon. Faith at work. Dinhi lamang sa inyong Positive TV. Hope Channel. Mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa Kabuntagon. Karon atong himuon ang 777 prayer with Pastor Ephraim Pitogo. Mag-aampo kita mga Pastor. Mag-ampo ta mga kaigsunan. Dalaygon og balaan ang mga Dios niining mga taknaa. Adlaw ipapahulay. Alas 7 ang takna sa Kabuntagon dinhis Pilipinas. O unsa mang orasa karong taknaa sa ubang dapit. Sa hiniusa o Dios, kami nagaduol kanimo. Magigsugilanon kanimo. Amo buot itugyan ang among kaugalingon diha kanimo. Pinaagi ni ining hiniusang pag-ampo. Nagisugdan sa General Conference hantod sa mga lokal nga iglesia ang 777 Initiative Global Prayer. Salamat o Diyos kanining mga takna. Kaming tanan mahiusa diha sa imong sabakan. Ug among mga lulan among ginadala diha sa imong atubangan. Mahimong sa among panimalay, ang among mga personal nga mga kaloyahon, ang among mga lulan sa among panginabuhi, ang among tanan mga pakigbisog, ang tanan namong mga hagit sa kinabuhi, amo buot isang at diya sa imong abaga o Dios. Sa tawhanon ni kahimtang Ginoo gikapoy na kami. Apan tungod sa imong grasya, kami nagapabilin diha sa imong mahal nga atubangan, nangandoy sa dugang pangpanalangin, ilabi na ang pagbuhagay, pagbubo sa gahom sa balang Espiritu. Salamat o Diyos nga kami karon nga nagasubay nini maong programa. Kung asa man kami, madawat namo o Diyos ang kalayo sa gahom sa balang Espiritu. Sa makawasa pa o Diyos, bautismohi kami ni ining maong gahom. Aron mapahinumdum ka namo, kung unsa katamis ang imong pagdumala gikan sa sinugdanan ug hangtod karon. Salamat o Dios nga imong tubago ng among pag-ampo nini mga takna. Dungangi among pagtuo, tangtanga ka namo ang pagduha-duha nga ang influensya sa balang Espiritu. Tinuod namo mabati ang gahom niini aron kami mahimong masangkapan sa mga maayong buluhaton, maandam sa imong nagaduol nga pagbalik. Kay amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Good morning, good morning. Good morning, Darrell. Good morning. Good morning again, Mara. Good morning, too. And good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning, kanyang tanan, Charm. Welcome sa- Congratulations for leading out this beautiful program Well, every morning. Thank you. With you. Sabbath morning. Okay. Darwin and Bara. By the way, mga kaigalaan, Pastor Ephraim Pitogo is here. Our 1,000 missionaries
Ministries Director, and at the same time, the Hope Channel TV and Radio Manager. That's right. Welcome Wow. sa atong home, Pastor. Bigatin ang atong guest Marag, karon. mailang Yes. ko gamay, ani ko tungod kay, wala ko maanad ni Charm, pero mo laging basta sugoon ta. Why balibaray? Amen. So maganad-anad ng jud ka, Pastor. Okay, so naanad ba ko sa program nga ako'y ga-host o wa ko maanad nga ako'y ginapaila-ila. Anyway, kalipay nato nining kabuntagon sa ato mga kapaglaom. Yes. Nga kamong tanan sa kanunay nagpaabot nining nagakatahom nga programa dinhi sa ato sa Hope Channel. Yes, happy Okay. kayo minga ni matakaw sa iyo, Pastor. So, dili na ta maglangan, no, Char? Oh, yes. So, we have questions for him. Ako yun na siyang isalang karon. Isalang. Kanang sa Isalang isalang. ka na mo. Okay, Sure, Pastor, Mara, Pastor. do the honor. Okay, so my first question is, Diba, ganun ni Aman siya dito. Kay parehasan mo kay affiliation. Okay. nga nagdaman po kang anhin. Mo na inindot nga pangutana kay actually nalipay gid ko nga ni Asia. Tungod kay anyway later on may balaan. Later on. Go Okay, ahead, so Mara, go ahead. pangutanan ako, Pastor, ngano man gyud no nga 1,000 missionary man gyud ang title ani nga movement? Pwede mang 2,000 or 3,000? Yes. Okay. Ngano 1 dili million, 10,000 1 na million. lang? Pwede 1 Ngano million. 1,000 Pwede man kayo. yan? Lagi Why it pwede. is called as 1,000 missionary movement? Actually ni atong 1992 usa kini ka programa sa ato AYAS. Usa kini ka AYAS stands for? Adventist International Institute of Advanced Studies kauban ni Pastor Jairong Lee. Sa silang. Usa kini sa iyahang feasibility study nga magbutang og training center diri sa Cagayan. Diri sa Balubad, Cavite. Philippines, Silang Center Cavite. Philippines. So 1991 it was a proposal, then na-approve kini siya, gitabangan kini siya sa ato duha ka mga dagko nga division sa kalibutan. Namely ang ato nga Northern Asia Pacific Division nga karon ang ato nga president si Pastor Jairong Lee, and then ang ato nga Southern Asia Pacific Division ang atong SSD. So duha ka mga dagko nga mga division ang nagtabang niining ato ang 1,000 missionary movement sa tuyo nga maka-recruit, maka-train kita og 1,000 ka mga missionaries literal every year. gini. Yes, Literal every gini year. 1,000. Mao na tuyo na to. Nasa Bible, di ba? 1,000 years. Okay. So Mara, you're also part of this 1,000 missionary movement. Yes, Yeah, mao so nang much. pangutana ganina nganong ni aman siya diri nga. Happy kayo ko so much nga I As- belong to this So, part missionary movement. Actually, Mara is an active, officially installed karon sa Kulasihan, Bukidnon. Affiliated sa 1,000 Missionary Movement. Karon, Praise the Lord. On call, online paghapon siya, official gihapon siya. O, nalipay ko nga niya, kauban siya din sa ato Ano nga man ang programa. Pastor? 1,000 plus Hope TV plus Hope Radio Og equals nalipay- pila na Yes. ka-1,000, no? Ang 1 million, tinuod, times 10 man na. Charm, ang tinuod, Darwell, Mara, ang ato trust sa Hope Channel, no? Putting the gospel on the air. air. Oh, ang pagbutang sa ebanghelyo diha sa kanginan. So, kung kana mo atong basihan nga tema, dili layo sa tinuod ang 1,000 missionary movement tungod kay usa sa mga objective niini mao ang pagbansay sa mga batanon against the evil influence sa tibuok kalibutan. So, ang atong mga batanon sa tibuok kalibutan atong gitagaan sa usa ka training nga ginahimo diha sa Silang, Cavite. Yung sa yung pagkuha yung mga missionaries, Yes, Pastor. Yes, Pastor. How do you get your missionaries? Yeah, that's a good question. Actually, Mara is Mara 42nd. can answer that one. Yeah, 42nd batch ni siya. Yes, I belong Times to 42nd 1,000, batch. so, naku, taas Oh. na 40,000 to They will be 4,200. identified by batch. 4,200 na. They will be identified by batch. So si Mara na under siya sa 42nd 42nd batch. batch. Ang 42nd batch mga 160 sila 106 sila kabuok. Giyon sa man, wala nang 1,000. That is addition na siya. Ginakwinta nato every year. Every year. Kaya ang tuyo Okay. sa movement is at least 1,000 missionaries. Makasend out Every of year. 1,000. Every year. Every year. Okay. Plus we have our sending missionaries to our different Yeah. institutions sa ato So mga asa man ni mission. sila gikan nga mga missionaries, Pastor? Is this for the Philippines, lahi-lahi ba sila Yes. nga mga regions gikan or Particularly, sa ikaw, 1,000 Missionary Movement is an international training center. O ang atong mga missionaries gikan sa Thailand, nag-recruit kita gikan po sa Russia, gikan sa Mongolia,
So you- China. you get- Yeah. mga Koreans, Pastor. But mainly we have from Luzon, Visayas, and Mindanao. And to tell you, ubay-ubay, pinakadaghan ang gikan sa South Philippines. Sa Mindanao. Praise God. Mindanao. Madasig ni mga batanon We sa are so Mindanao, much Pastor. proud of that, knowing that South Philippine Union Conference really responded yes, the call of being a missionary. Wow, So, I am happy to be part of Go SPUC. ahead. Kung mo-join ka og missionary, what are the requirements? okay, so doon na tayo application form. Ang atong mga application form, atong ginahatag sa atong mga mission o conferences. Kay lisod man kayo nga sila mo anhi din sa ato, layo man. So ang atong mga 1,000 missionary coordinators sa Tibok, South Philippines, naas sila na ilang mga application form diya sa ilahang mga buhatan karon ato na nang gihatag sa ilaha aron nga usab ang atong mga 1,000 missionary coordinators at the same time slash ang atong mga youth director actually. Yes. So, if ever ganahan ka mag-appeal Bisita sa lang 1,000 sila. Missionary Movement, mo ato ka sa yung youth Ato lang siya director. sa ilang lokal nga mission o conference. Do you do Mag- trainings, Pastor? Yes, ang ato nga training, mag-ulang na human ang ato nga training aning 43rd 43rd batch. batch. Kaya asa man pud niya siya gay mga trainings? Dito gid mismo sa atong campus sa 1,000 Missionary sa Silang. Movement campus sa Silang, no? Balubad second, Doon sa Silang. Tagaytay. Nindot kayo It's ang a atong cool nga place. training place. I was blessed to be there. Actually, Balubad Yeah. second, Balubad Silang, second. Cavite. Yeah, dool diha ang atong AYAS, dool diha ang atong Southern Asia Pacific Division. SSD, yes. Yeah, oh. diha, nagtapok ra na atong mga Oh, institution. Wow, diha. we're so Silingan-silingan blessed. ra. Okay. No? So, Pastor, na ba kay mga latest updates nga ipa-share nimo sa itong mga kahigalaan nga naminaw karon? Sa pagkaron mga kabatanunan, mga kaigsunan, gusto kong kamo agnihon nga mo appeal sa training karong umalabot na usab nga July 25. Ang atong 44th batch training karon July 25, no? Busa nga ang ato karon campus nagapangandam na usab sa coming training. At the same time gusto nako ipahibalo nga ang ato nga campus adunay bag-ong director si Pastor Joshua Shen, usa ka long time church pastor sa California English Church. Anong Shen? Shen. Koreano ba siya? Korean siya. Koreano ba Yeah. siya? Ang atong director mismo. No? Excited Bag- na ko to meet him. Yeah, because he replaced Pastor Park, si Pastor Okay. Park. So, ang ato sab nga 42nd batch hapit na usab mahuman sa ilahang term. Mo-graduate na sila. Mo-graduate Yes. na balik sila for homecoming. Waiting Dito- for graduation. And Mara is one of Another those. graduation. One of the... Okay. So, ang atong 42nd o 43rd batch nagapadayon sa pakigbisog karon atong gihangyo ang atong mga kapaglao, mga kaigsunan nga atong iampo ang atong mga missionaries. Pag ampo ra gyud ang ilang gikinahanglan aron sila makahuman sa ilang term because we are not actually sending experts but we are Okay. sending committed young people, trained young Ordinary people. young people. Ordinary young who has people. na ay heart Who answered the buhatag call. ang mission. Yeah, so it's a privilege to be part of this global mission Let's pray. program. Yes, let's pray for their safety all the time. Yes. Thank you. Okay. Thank you so much. Kaya biyahe Dagan gina sila. patagisgutan mo balik patadiri with Pastor Pitogo og naatay ansiran unya atong i-counsel nga Okay. problema Pastor sumudyon Okay. nga Mayo pagka kayo ni later. siya sa counseling. Mutambag. Kita tanan ha, ayaw magbalik. Ay, ayaw magbalik. Ayaw maghawa. Ayaw Ayaw maghawa. maghawa. Ay, mubalik pa ang Panibaya sa Kabuntagon. Natakdan. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole.
So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. You are still here on Panimbaya sa Kabuntagon. Ug natay bago nga segment karon nga morning. Mao kini ang gitawag nga Dear Panimbaya. Wow. Dear Panimbaya. Nako letter din akong basahon, So Pastor. letter din yung Dear Panimbaya, Ate Charm. Yes, you can send in your letter nga gusto mo mag-counsel. Una sa tanan, dako jud akong pasalamat sa inyong bago nga programa. Kay naka-greet na ko sa akong mga higala. Wana. O Pariente on Napagaw. Air. Usa ko ka-viewers sa inyong programa pero dili ko 70 Adventist. Itago ko sa pangalan nga Nining. Usa ako ka estudyante sa usa ka inila nga tulungaan diri sa Cagayan de Oro. Aduna ko'y suod nga higala nga usa ka 70 Adventist. Sa among pag-uban-uban matag adlaw, iya kong ginaminsahian kabahin sa adlaw nga igpapahulay. Ug naay mga higayon nga nikuyog ko kaniya. Ganahan kayo ko sa pagsimba, ilabi na nga makita nako ang gagmayng kabataan. Nakadesider ko nga mukuyog sa akong higala matag Sabado. Pero ang problema niya, karon problema, Pastor, nasuko ang akong mama o dili na ko niya ipagawas kung Sabado na. Dili na siya gusto nga magkuyog mi sa akong higala nga 70 Adventist. Grounded siya pag Sabado. Saon man ni karon. Okay, actually Nining, ang imong kasinatian sa kinabuhi, daghan ang nakaagi niya na. Upot na ko nga i-share kanimo kining usa ka panultihon. At least mohatag lang siguro nimo encouragement, no. Nagingon dito, for me the response to challenge is a very core and mainspring to man's nature. A mountain is there, climb it. An ocean is there, cross it. Wow. A disease is there, cure it. A wrong is there, right it. The word is challenged, and a challenge is there, meet it. Kung imong ginahuna nining usa kini ka kahigayunan, alang kanimo nga ang kamaturan, pinagi sa imong mga higala, imong nahibalag. Ayaw pag huna-huna sa paghunong ni ana nga paghandom sa pagpuno sa imong kagalingon sa kamaturan. While it is true nga imong ginahan, murag wala malipay. Saan na niyang mama, Pastor? Okay, wala man gid siguro ginikanan nga magtukmod sa iyahang mga anak ngadto sa kadautan. Oh, gawas og na lulong sa droga, no? Pero normal lang. So siguro he should explain Yeah. I need to do this because this will make good of my life. Marina na ba nga? Unsa may kasagaran mo good mga mama or mga papa is gusto sila makabalo unsay purpose of doing this? Actually, kung ang mga ginikanan sa pimirong higayon sa paghibalag sa sitwasyon sa ilang anak, imurag na usab naman niya akong anak. So medyo rigid na sila, medyo stricto na sila. Akong tambag ni Nining, pagpa-detain lang sa usa ka adlaw baka nga di siya kagawas. Pero nagtuo ko nga ang inahan, amahan, maluoy gid na siya sa anak nga masama akong anak murag luoy man po kayo ni prisohon ako, di ba? Okay. Maluoy gid So, eventually. dili lang po nato gyud. Ako Dili with all pugson. due respect sa atong mga ginikanan, no? No, ato gyud po ginatahod because the Bible speaks so much about respecting Parents. our parents. Yes. So, alang sa ginikanan ni Nining, no, kung siguro na naminaw pod or uban mga ginikanan karon. Usa ka higayon diin alang sa mga kabataan tan-awon ang pagtahod sa ilang mga ginikanan. So Nining, kung unsa man gitan-aw pod nga nimo nga punto sa imong inahan, no? Tan-awa pod. Pero mo na sa laing bahin gusto nako ikaw ingnon dasigon ko ikaw nga kun imong nakaplagan ang kamaturan pinagi sa imong mga higala nga mga Adventista diri sa Septimo dia mo na pagaingnon nga ang kahoy mamunga gyud og insakto bunga ni nagid bunga gyud ang insaktong kahoy, no? Okay. So
Mao gina siya. So, i-balance lang niya, i-respeto yung parents, at the same time, magpadayon siya sa pag-seek for truth. Yes, Okay. that's right. Ako lang mong tambag kang nining no nga, kanabitang, hinahinay lang pagpasabot sa imong parents, like ako kaniadto kung dili ko tugtan, magbuutan yung kay ko sa Magbuutan, balay, manlimpyo tanan. Kaya nga manggod po ng ginikanan nga, nagtuon magkani sa Biblia nga nung maldita manggihapon. Correct, Di ba? oo. Maldita manggihapon. Oo, makita man na. Pero nakita niya nga, buutan, lahi naman is nining ron. Positive nga changes ang Oh, witness. siguro, Magbinuutan pag jud. magpa-detain lang siya pila ka adlaw. Ayaw supaka imong mama. Ayaw, good, ayaw. So, salamat kay ma, salamat kay ma. Kay imo kung gidetain karon. Well, ang hinaot nga Hinaot nga na-satisfy Okay. kaning sa among mga tubag. Ug ning alang kanimo para mas ma-clear pa gyud ang imong mga thoughts karon nga morning. Mubalik ang ERE Singers or ERE alang sa paghatag og alawiton nga na kanimo ug sa atong mga nagpaminaw karon. Kung bumalik siya, andam ka ba? Kung bumalik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang panahon karon hadol na, usa madamdam kita matag-usa. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung balik siya, andam ka ba? Kung balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa hugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung balik siya, andam ka ba? Kung balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saan niya, may ganting madawatan. Kung balik siya, andam ka ba? Kung balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting Well, napagyapon ta diri sa atong programa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Of course. Daghan kayong salamat giulat og mga panimbaya karon nga buntag.
And we are so happy. Grabe. Panimbaya sa tanan nga taga Naval, Biliran. Wow. Grabe. Apote sa Naval. Especially sa Biliran Ambassador Singers nga nag-concert kagabi sa Naval SDA Church. God bless and more power sa inyong group. We're listening Panimbaya sa Kabuntagon through live streaming. Panimbaya usab sa mga host. Panimbaya sa Kabuntagon, especially to our kababayan, Mara Caparo. Greetings from Naval SDA Church. Hi Yes. sa tanang Elders. taga Naval. Yes, panimbaya sa Umongos family, especially to Shai and Chingching, panimbaya to Naida, Salak, and Daddy Sanes, happy Sabbath, and panimbaya og happy Sabbath sa Katani og Paglinawan family nga nasayod ko, og himo sila sa ilang grand reunion this coming week. And sa Ectin family pod, sa ila pong family reunion, and belated happy birthday kang Annie Eliorina sa Happy kamamanan. birthday! Manimbay ako sa mga Bulala family, ilabi na kang Manong Titing, Bulala nga niabot, gikan sa Germany. Usab sa mga master guys nga bisita karon sa Gimampang Initaw. Panimbaya gikan sa akong band, Rans Bulala family. Og salamat sa mga host nga mga gwapa. Yay! Nga Thank nagtugi sa you! pagmataog sa'yo aron makahimo sa pagpanimbaya. Tinuod yun na. Okay. Okay, panimbaya kay Boy Soriano ug kay Nelda Soriano from Tinky, Bacalias. Yes. Panimbaya sa Cabardo family ug Kanama family. God bless and more power to Panimbaya. Thank you. Okay, og malipayong adlaw igpapahulay sa tangang taga Cagayan Central Church, especially sa Waga family, Tarok family, Basilio family ug Lucrida family from Alden and Jenna Waga. Panimbaya og happy Sabbath to all Bailado family sa Spook og Maranatha SDA Church kay Papa Tony, Mama Abeb, and to all SDA brethren from Michelle Bailado o Bayanga SDA Church. Thank you. Panimbaya kang Edwin Patlunag sa mga taga-Tubigan Church from March. Good morning and happy Sabbath sa panimbaya sa Kabuntagon staff, members, kauban og Napaliran Church ug mga Carmona Girls. God bless kanatong tanan ilabi na sa inyong maanindot nga program. Okay, Mara, oh. Pa sa imong family. Gusto ka Okay, mag-greet sa imong family. Yes, to all my friends out there sa akong beloved family sa Hamuraon, Almeria, Biliran o sa tanan ng mga taga-Biliranon. Good morning and happy Sabbath sa inyong tanan. Go, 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 Biliranon. God bless Go. everyone. Hope nga makavisit sa Leyte, no? Yes, I hope. Puhon. Ibitaron ta ni Mara dito. Okay. Napoy, nindot kayo ni. Good morning, Panimbaya. Nindot jud kayo ang manganta ang mga Eri. Wow, praise God. Makapadasik jud ang mga mensahe sa ilang kanta. Salamat, Panimbaya, sa mga singers every Sabbath. Kay Panimbaya sa Cosep family o kay Ate Deborah Monticalvo diha sa Quiet Hour Church. Happy Sabbath day sa inyong tanan. Happy Sabbath sa akong asawa nga si Jessa Templanza o sa akong 4 na kids, si Kit, Ginggeng, Shane o si Joji. Happy Sabbath po diha sa Ali Church, especially to Sammy, Nening, Kihardo, Asaro Sisters, Bilin Bunani, Sister Simoria from Adele and Lani. Thank you so much. Last na lang yun. I would like to greet happy birthday ni Mother Gala Batislaon and Nini Batislaon nga nag-celebrate ugma adlawa ug sa baby nila nga Tata og Nebo for child dedication. Nga celebrate pud ugma. Greetings from Glory. Thank you, Glory. Panimbaya kang Shepherd Iktin o Kidis Orion. Gikan kang Alden Tapio. Wow, Sir Alden. Thank you for watching us. Brad Alden, salamat sa pagtanaw. Alden is one of our sponsors sa Faith at Work. Yes. Okay. Anyway, wala na tayo oras, wala tayo igong higayon mga kaigalaan. So, atong hinumduman, no? Nga ang liso sa tamis nga pahiyom, Inubanan sa putlay nga gugma o pakigdait. pag tinabangay o pag inugsunay. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon. Ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa susamang takna og higayon, alas 6 ngadto sa alas 7:30 sa matag Sabado, atong atangan ang Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya, gikan sa Lanao del Norte, mabuhay! Panimbaya, gikan sa Valencia! Panimbaya ang iglesia sa Makabalan nga dili sila mabalaka sa atong mga kabataan nga nag-apil sa camping kay okay ra sila dinhi. Panimbaya, gikan sa Association of DY Leaders, Pasig! Panimbaya, gikan sa Paraupol! Panimbaya, gikan sa Voyager class! Yay! Panimbaya, gikan sa Amazing Unit
Yay!